Maigsoon, niyata nga sa atong tulumanon nga atong kadinawan sa pagtuong Katoliko. Ato ning buksan sa pag-aog si Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan. Pinagi siya nga ni Jesus, musangpit kami, kay siya mingon bisag unsang butanga inyong pangayuon sa akong amahan. Gamita ko nga o dili mo balibaran. Ginoong Isus sa imo nga among gipangayo ang kalinaw sa kalibutan. Nga unta dili mo buto ang mga kayo sa gera, kundi ang pagsinabligay sa tubig sa kalinaw o kahapsay sa kinabuhi sa matag usa. Amo sang gipangayo ang panapang ni Santa Maria Virgen, langitong inahan ng iyang pangayoon siyang anak dili balibaran. Among ipangayo mahal nga inahan, nga malikay kami sa mga dautan, nga mga panghitabo, makadaog kami sa mga tintal siyawa, o makahimo kami maayo alang sa kaluwasan sa uban, ug sa among kaluwasan, pinagi sa imong pagiliw po, mahal nga inahan, dungga kami. Amen. Sa ngalan sa bahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niyata sa atong tulumanon, katinawan sa pagtuo, o dunay panultihon sa kaalam, nga nagkanayon, non potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwa sa kamatuuran ipasukan. Kaya kamatuuran sa Diyos, gingon sa Salmo 119:160, ang imong mga pulong o Diyos na tingban sa kamatuuran. Ang imong mga pulong walay katapusan. O matod pa ni Jesus, daghan nga sayop, tungod kiwa sila masayod si kahums kasulatan. San Mateo 22:29. O Diyos, salamat. Ganaya kami, aron sa pagpaambit suban nga nakinanglan karon, o magsugod kami sa unang puntong ang namong hisgutan. Kunya sa dili tamo padayon di ay akong nadunggan sa atong mga minahal nga mga higala nga mga dili Katoliko na ingon nga ang simbahan ni Kristo na bungkag, ang iglesyang itukod ni Kristo nga siya nagtukod na wagtang tungod sa apostasy, mga kahiwian o mga sayop nga pagtudlo sa Iglesia Katolika na himo niyang lugak o guba ang gitukod niya iyang gubon. O kini mong Iglesia Katolika tungod sa daghang mga kasaypanan o mga makalilisang pagpamatay, mga Santo Papa nga naghimog mahugaw nga buhat, mga kaulag, mga babae, o mga pagbaligya sa mga sagradong butang sa simbahan. O kini mao ang kapukanan sa Iglesia Katolika sa pag-apil sa Inquisition, pagpamatay sa mga erehis. Dili kini angay tawgon ng Iglesia sa Ginoo, kay ang Ginoo nag-ingon, higugma ang imong kaaway, palusig dautan, pinagi sa imong mayong pag-ampo may buhat alang kanila. O sa dili kini angay sakyan ang maong barko ni Pedro nga nangabuslot na ngadto sa kailanman sa dagat, mo tunog kini ngadto sa wala na katapusang kagawasan. Maigsoon mo ning atong tubagon karong gabi na kining atong madungog og mabasa sa mga igsoon natong mga non-Catholics nga dugay-dugay na nga nabiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang atong ikapadayag kanila mao nga dunay gisulti si Jesus sa balaang kasulatan. Sa pagtukod niya sa iglesia, mingon siya nga, ikaw Pedro bato, gibabaw ni mato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Hanggang sa kamatayon, dili makadaog kaniya. Ug labot pa, dunay isaad si Kristo nga kinahanglan atong tamdon ug atong lantaon. Ganingon siya, ug ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan.
Laro na kung tingog ni Kristo pagpahibaw sa kalibutan, nga ang iyang iglesia, iyang ubanan kanunay. Unya, unsa may ubanan ni Hesus Kristo ng iglesia. Kung ang iglesia ng iyang itukod, nabungkag, nagkatag, sa dagkong kasipanan na unlod ngadto sa ginganlan na ito, gilaw-gilaw sa mga kinilaw sa mga kasipanan. Sobrang hindi kayong pag-asultihan na ito. Dili, kay maunig gingo sa mahal nga Diyos, mahal nga Ginoong na tao. Ego sum bubiscum in omnibus libus, osque ad secula seculorum. O sa'y kahulugan niya na, si Jesus mingon magauban ako kaninyo kanunay o kada adlaw hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ang may tabo, kung tinuod ning gisulti ni Kristo kay tinuod magyod, ang atong makaigsunan nga nagsulti nga nabungkag ug nawagtang iglesia, doon natay pagduda sa dakong kasaypanan ngaylang naimo. Nga naman, kay kung sila mo'y nagsulti sa tinuod, ang Ginoong Hesus mo'y naggapo siya mga pulong ngadtos kabakakan. Ewa mo siya katuman. Magauban ako kaninyo kanunay, kada adlaw, hangtod sa katapusan sa panahon. Mana, mga hinigugma kumaigsoon ng atong Ginoo, mo'y atong tuhuan. Kay labot pa si Kristo ang amahan o Sara. Ang amahan mingon sa Isaias 14:24, akong gisulti tinuod way bakak, nga akong gitinguha matuman. O kining nga pulong nga mausad mga pulong ni Jesus, nga iyang gisulti dili bakak, pulos kamatuoran. O siya nagaingon nga ang simbahan niyang gitukod sa pinultihon ni San Pablo maong esposa ni Kristo. Sa ato pakanubungkag ug nahanaw ang iglesia nga spiritually the spouse of Christ na biyudo de Kristo. Hadin na tinuod. Wala inigugma kong mag-isuon kanang gisulti sa uban mga personal nga kasaypanan. Personal nga sala. Kay wa may tao nga dili makasala. Nas balang kasulatan sa 1 Juan 1:8, ang mingon nga way sala, bakakon siya. Mara kung tinuod ang ilang isulti, apan labaw nga tinuod ang isulti sa Dios. Si Jesus nga dili makabungkag ug dili makadaog ang bisan unsang kaaway sa simbahan niyang gitukod. Unya, niingon pagid siya sa Efeso 5:23, ako ang ulo sa iglesia. Ug ako nagaingon nga ang iglesia mo akong lawas. Ug ang akong iglesia akong pagalason. Efeso 5:23. So balikon na to, nagapahayag ang Diyos nga bisan gani ang matarong makasala, umapukan, kapito, apan mubangon siya na nasa Proverbio 24:16. So kadtong gipanghisgutan nga sala sa mga Santo Papa, ila tong personal nga tulubagon. Pero ang Ginoo doon na sa tulubagon nga iyang simbahan magpabilin nga mo'y gisgutan sa Buhat 13:47. Buhat 13:47, mingon San Pablo, kita nga naa sa iglesia, maong kahayag sa mga hintil, maong instrumento sa kaluwasan, ngadto sa kinatumyan sa yuta. Sayunan kaniya na. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo, instrumento sa kahayag, o kahimanan sa Diyos sa pagluwas sa mga tawhan. O sa dili ta kaligwat sa bisan unsa nga mga puong nga napukan ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Mora nga atong paambit sa atong mga kaigsunan nga naminaw karon ug wailangan atong paminawon si Brad John Porca. Dan salamat Brad Sok sa dili pa ato sang timbaya sa atong seminaran tos Hilongos
Liti, labi na sa Padre Eric o sa ato mga organizer para sila si Jod Jad Julius Ubus o si Lito Palen o sa ato mga kaubanan na labi na Atty. Maninggulo dis Matalom Liti. Mayong gabi kanyong tanan, labi na ni Brad Ernesto Roses o ni Boy Anggo. Mayong gabi kanyong tanan sa tanang nagsunod nining Diway Aret. Ako pangutan na Bradsok, magsukad ni sa Mateo 19:17 nga ingon nga naghimo na may maayo, nagsimba na may Ginoo, nagbuhat na may minaw na may mga kalihukan simbahan, unsa mo angay buhaton aron may maluwas palihog pati naon ni Bradsok. Ang atong Ginoo nagasugid niya na sa adlaw sa panudya nga moingon siya nga daghang mga bot. Mga tao nga moingon Ginoo pasudlami sa langit. Kay sa imungan among gihinginlan ang mga yawa. Sa imungan giayon among mga masikiton. Pasudlami sa langit. Sumala sa atong mabasa di San Mateo, may tubag si Jesus sa pagingon, palayo kamo kanako, mamumuhat ug daotan. Wa ko makaila kaninyo. Busa ang atong pagpangangkon sa atong kugalingong konsepto panghuna-huna nga maluwas ta. Pero wa da ita mabuyon, wa ta moagi sa badlis og ang gipatuman sa Ginoo kanato. San Mateo 19:17. San Juan 14:12. Nga mingon si Jesus kadtong nagatuo kanako, magabuhat sa akong gibuhat. Ug mingon siya sa datong ulitaw nga nangutan na Ginoo unsa akong buhaton or makaangkon ko sa langit si tubag unsay tubag ni Jesus dong tumana ang mga sugo sa Dios ug maluwas ka. Bosa dili igo diay nga atong mga gihimo nga mga kahibulungan sama sa gi-claim ni atong mga tao nga sa nga ni Jesus nakahingilin sila giyawa. Pero may danon diay nga makahingilin ta sa demonyo nga musuod kanato nga mao nang sala. Iyabo na to ang sala. Isulob na to si Kristo ug mao na ang atong gingalagabayan taming ug padung sa gubat sa kaluwasan madaugon ta ug purong-purungan ta sa Dios kung kita mo lahutay. Mao na ang ato ikatubag sa may pagkutanan ni John Porca o garita ni Brad Rudy Racasa. Daghang salamat Bradsok ug maayong gabi sa tanan natong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Roger Apaw, Winnie Miro, ni Genesis, Veronica, and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aritas kasulatan sa Mateo 10:38. Those who do not take up their cross and follow in my steps are not fit to be my disciples. Ang dili mo pasaan sa iyang cross o dili mo sunod kanako, dili takos nga mahimong akong mga tinun-an. Klaro kayo, ang di mo pasaan, nga dili mo sunod, dili mahimong tinun-an ni Kristo. Sa Salmos 99:6, Moses and Aaron were his place, and Samuel was one who prayed to him. They called to the Lord, and He answered them. Si Moses o si Aaron, iyang mga pare, o si Samuel, nagampu kaniya. Nagsangpit sila sa Ginoo, o gitubag sa Ginoo sila. Sa ito pa, ang mga pare, gitubag sa Ginoo ang ilang mga pagampu. Sa Malakias 1:9, sa may balita, Biblia na kanayon, karon kamo mga pare, sulayin ninyo paghangyo ang Diyos, nga kaluyan kamo. Dili tubagon sa Diyos ang inyong pagampo, ug inyo ra kanang sayop. Malakias 1:9. Akong pangutana ani Bradsok, sa Salmos 99:6, tubagon. Magmalakias 1:9, di na sa tubagon.
Paliw ko nung kung pangutana ani patinaw ani Badsok. Salamat kay Brad Rudy sa imong mayong nga pangutana. Ang patakaran o matawag nato mga gikinahanglan yun atong buhaton aron madungog sa Dios nga atong pagampo. Nasuwat ni sa libro sa panultihon kon Proverbio na sa Proverbio 19 nangingon ang Ginoo nga kung ang usa ka tawo magpuyo sa buutan og matarong nga kinabuhi, maminaw ko kaniya, mamati ako kaniya, o ihatag ko kaniya ang iyang gikinahanglan. Kung siya nagpuyo sa matarong og buutan nga kinabuhi. So mo na hinungdan nga doon nato'y mga pare ng mong isgutan nga kung mangayo kaniya, pamation sa Diyos og ihatag nga kinahanglan. Pero nabasa sa ni Brad Rudy, nga doon na si mga pare nga, wa na hinoon paminawas Ginoo. O mo itong gihisgutan niya sa Malakyas. Dos. O nung ito sa city. Pero din na sa Malakyas 2:8, ningon ang Diyos nga dunay mga pare. Wala na magtuman sa ilang katungdanan sa pagkapare. Ila ganing gipasipalahan ang kabalaan sa akong templo o ilang gihimo ang mga iskandalo nga buhat. Kung sila mangayo kanako, ako silang baliparan. Kay wa sila mga tuman sa kabubuton sa akong langitong amahan. So, daw na qualification, brother, nga kung ang mga pare magbuhat sa katarong, pagpuyo sa santos nga kinabuhi, o pagpuyo nga malikayon sa sala, matod pas Ginoo, dunggo na kong iyang pagampo. Pero katong ingos Malakya 2:8 nga, ang mga pari, wala magtuman silang katungdanan, napasipalahan na gani ang balaang balay kung templo sa Diyos sa ilang mga buhat na himong kapagdulan kung iskandalos katawhan, dili ako maminaw kanila. So mo na ang mga tamdanan nga no sa nga kita bisan dili pare tunggon sa ta sa Dios. Kung magpuyo ta sa buutan nga kinabuhi, matinumanon tas mga sugo, malikayon ta sa sala ug magbuhat ag maayo. Kini ang dawaton sa Ginoo. Mao kadto nga atong tubag sa may pagutana ni Brad Rudy Racasa niya si Mado Aquino ato sa maminaw. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok ang ako mangutara Badsok mahitungod atong katuganing mga balaang tao sa daan tugon bad sama nila ni Enoch ug si Elias Badsok nga wa sila patilawag kamatayon sa Dios, gipasaka sila sa kuan kahitasan lawas og kalag Badsok. Unya Badsok, ang ilang naimutangan Badsok kay ang langit Badsok nga gingharian sa Dios Badsok sirado pa man to. Wa pa may nakakuha na to, nakasoda to kay gumikan sa sala sa tao Badsok. Ang ako bagutaan na Badsok, kato sila Badsok, ato sila sa kuan katong gitawag og limbo ba. Kuan Badsok kanang automatic na to silang kuan Badsok sa kaluwasan Badsok. Oh. Katong mga tawhana sama ni Enoch nga nasa Genesis Kapitulo 5:24 nga ang maong tao nga si Enoch na dungog na ila siyang pagkamaaghop sa English meekness. Kanang kaaghop dili masukanon, dili madali nga mubukal ang dugo kung doon ay mga kasipanan sa uban. Maghop, mapuganon siyang gugalingon. Pag-isa siyang tingog, o pagpaningka ba, o siya kanunay nga mupaswabi ang kahadlok sa Diyos sa pagpakasa. O labaw na nagiyang kaaghop,
busa gigantihan siya sa Ginoo. Samtang siya naglakaw, gisapwang siya sa panganod o gidangan to sa kitasan. Kaya lagi tungod sa sala niya danog diba, sirado pa man ang langit, dito siya sa ginganlan og sino ni Abraham o ang specific nga panultihon sa simbahan, limbus patrum, kadtong usa ka kahimtang og dapit nga mga matarong sila ang tugon adto sila sa himaya o kalipay. Pero dili pa sila kakita sa Dios. Kay ang gingon ni San Pablo sa og ni San Juan sa San Juan Kapitulo 2 versikulo 1 Juan 3 versikulo 2 ningon man si San Juan nga kun manlangit na ta makakita ta sa Dios og mao ang hingpit og labing taas sa tanang kalipay kung magkakita ta sa Dios. So mao tong nga tawhana di pa kakita sa Dios pero moabot ng panahon nga ablihan sa Ginoong Hesus ang langit iya makasuod na sila o makita na sa nila ang Dios nga maong timos og labing taas nga kalipay. The vision on once we see God, we will enjoy the greatest kind of happiness. Pero katong gipapuy-an nila mo itong naglimbos patrom sa mga karaang mga tao. Nga katong mga patriarkas nga nangamatay o katong gipasaka nga sa kaitasan, si Enoch ug si Elias, ato sila. Yatong ginganlan og limbos patrom. Sa kakahimtang sa kalipay, himaya nga kalipay, apan di pa sila kakita sa Dios. Mao na ang kamatuoran. Pero automatically mo na ikabli na si Jesus sa langit nga nasirhan tungod sa saan niya na iba, makadritso na sila pagsuod uban sa Dios nga hangtod sa kangturan, maangko nilang timos nga kinabuhi ug walay katapusan nga kalipay. O, Brad John Porca. Salamat Brad Chok, ug mayong gabi idas taga Lapu-Lapu. Ilang Brad Kune og ni Brad Romeo Danyo og sa tanan dia ni Mario Duarte akong pagumangkon sa akong magsuon dia si Aurelio og si Crispina mayong gabi kanyo dia mga manghod og dia sa kagnaan matalom liti labi na si Padre Alin ug ang akong mamanghod na as kagnaan mayong gabi akong pangutan na Brad Chok nag-ingon man dito ni Gikas Silungos ni pangutara nga nag-ingon man na kamong mga Katoliko diya sa Exodo Kapitulo 23 nga to 5 klaro kayo nang nagsimba mog Diyos ug larawan nya niingon mas Mateo 4 versikulo 10 nga Diyos lay simbahon nya luhod-luhod pa mo hapa-hapa pa mo patinawi kung pungtanang dito bagikan sa Ilongos Brad Chok. Lato katubag niya na mo nga lang hibaw sa uban o ka nahibaw pero ilalang labay-labayan nga dunay duha ka klase sa mga linilok sinalsal nga larawan. Ang una mo ng Dios. Mabasa na to sa Leviticus 26:1. Mingon ang Diyos nga kadtong nagasimba o mga Diyos dulumtanan ako. Kay kana silang mga Diyos dili man tinuod. Unya sa mabasa na to sa Isaiah 44:17, may usa ka tao nga nagpanday batog balay na nasubrang ang kahoy ang gikulit gihimong tao-tao yang gigakos ikaw akong Dios yung Ginoo kana dulumtanan ko na kay Dios na ang iyang gigakos ug dili na tinuod. Bosa kini mooy balik-balikon sa atong mga higala apan dili nila itutok ang ilang mga mata nining gisulti ni Yahweh ang Diyos Amahan. Moises, magbuhat ka o sinalsal kung nililok nga larawan sa anghel niya ibutang man nimo sa masig kakilid sa malaang kahon sa kasabutan, the Holy Tabernacle. Niya kanang maong kirubin, maabot ang panahon nga magpaila ko kanimo nga dili na samas mga Diyos dunay baba
dili makasulti. Kaya naitabo nga si Moises nag-ampo, kadungog sa stingog sa Ginoo, pero dili man siya ka kita. Pero ningon mag Ginoo, pangita yun, di nagikan. Muna, kung basahon nato ang Números, Kapitulo 7, versikulo 89, ni Jesus si Moises, diintugi ka ng tingog nga mong tingog sa Diyos. O dito nakita niya, nga sa masig kakilid niya itong kahon sa balang kasabutan, the Holy Tabernacle, kung sinitabo, nakita niya, nga kadtong larawan sa mga anghel, samtang mutingog ang Diyos, musulti ang Diyos, ang mga anghel mo'y nagada sa paglitok sa mga pulong nga gikas sa Diyos o tingog sa Diyos. Natuman ang isulti sa Ginoo nga, mabot ang panahon nga makiksulti ko nimo, ya makakita gyud ka. Sa anghel nga imong makita, pero ang tingog gikan kanako. Mapasa din sa Números, Kapitulo 7, versikulo 89. Ang maong milagro gipakita sa Dios aron pagpahibaw nga katong larawan nga yang gipahimo dili samas mga Dios ug kini gigamit usab sa Ginoo sa pagmilagro. Kay diha nga gidaning maong Holy Tabernacle kay gikawat sa mga Pilistiyos ug doon na may tulda nga dako templo sa mga Pilistiyos. Dito ang dakong larawan ni Dagon o ilang ida katong kahon sa balang kasabutan nga dunay larawas kirubin ilang gitupad. Naon sa ba nga mura mag naglinog pero way linog. Nabugto ang pisi nga gaid niya tong larawan ni Dagon ug nadugmok siya kay nahagpa nga do si yuta. Mao na usa ka milagro pagpahibaw nga kadtong larawas kirubin sagrado o katong larawan sa Diyos natumbog, nadugmok kay dili angay nga tuparan ang larawan nga gipahimo sa Diyos nga sagrado. O ya dili lang kay larawan sa anghel. Diya sa Ezekiel 41, 8:22, dito sa templo sa Diyos sa Jerusalem, dunay dakong templo, unya dunay dakong altar, nga dunay larawan sa kirubin. Na larawan sa tao, katong nga balaan nga tao, nasa 2 Hari 23:19, nga diyang misugo ang Diyos nga dugmukon ng taong tanang larawan niya doon dakong syudad, ipang dugmok siya mga sundao, niya nangutan ng mga sundao, Nyur, mahal nga hari, na may dako kay monumento diha, amo ba ng dugmukon? Diyo ng hari, pagutan ag kinsetag iya niya na. Yan namalik ang mga tao paingon, mahal nga hari, ang maong monumento mo'y gingon nila nga tabdanan o usa ka ilhanan nga dunay tao nga balaan. Monumento na sa taong balaan nga taga-Hudiya. O sa pong sa Diyos, ayaw naghilabti, ayaw nagpasipad walay labot, dili na Diyos. So makita nato nga nagidi ay linain sa Diyos nga larawan. Unya takos man na natong hatagan og pagtahod, takos kaya na sa libro sa Kaalam, uluhan 6, tuding 10, ningon na Ginoo kanang mga dapit nga sagrado og balaan, balaan na paggamit, kay mabalaan san mo. Apan kun inyo na pasipalahan, silutan ko kamo. Sunugon ko kamo. Na sa Ezekiel 28:8, nga kadtong magkapasipala sa mga balaang butang sa Dios, sunugon sa Dios. Mao na ganang mga larawan nga gipahimo sa Dios sama sa kirubin o sama sa balaang tao. Takos na natong hatagan og pagtamod. Kaya na sa Leviticus 18:30, niyon Ginoo, tahura ang akong sanktuaryo. At agig pagtamod ug pagtahod ang akong sanktuaryo. Unsa man ang sanktuaryo? Altar. Kadtong balaang kahon sa kasabutan, usa to kabahin sa sanktuaryo, kadtong larawan sa kirubin. So dili de pasipalahan. Kay silutan sa Dios
ang magahimos pagbugal-bugal sa mga larawan nga gipahimo sa Dios. Muna nga nagingon ang atong Catechism of the Council of Trent o kining bag-o Catechism of the Catholic Church, paragraph 2132. Kung magampo kamo atubanga sa altar, na mga larawan yung nakita sa mga santos, ayaw mo paghunong sa inyong pagampo, kutob diha sa larawan. Ilahos ngadto sa gilarawanan. Sa muna, klaro kayong pagtulunan si mga Katoliko, ngawa nato ilha ang mga larawan sa mga santos, ingon nga Dios, kundi ilahos nato ngatong pagampo ngadto sa Dios, samtang makita tag mga timaan nga sagrado nga ipahimos Ginoo. Muna atong tubag sa pangutana, balik ta ni Brad Rudy Rocasa. Daghang salamat pag-usab Bradsok og maayong gabi. Labi na gyud diha sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Ray Restauro, Roleblo Rivera og ni Roberto Baculi. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ari sa kasulatan Bradsok dinhi sa Job 21:13. The evil people live out their life in peace and quietly die without suffering. Ang mga daotang tao malinaw ng ilang pagpuyo o mamatay sila nga dili makasinatig pag-antos. Sa Hebrano 9:27, sa mayong balita, Biblia na kanayon, everyone must die once and after that be judged by God. Ang tanan kinanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Klaro kayo, ini kamatay nato human sa atong kamatayon, hukman din ta sa Dios. Sa Juan 3:13, and no one has ever gone up to heaven except the Son of Man who came down from heaven. Ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawa sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sa Hebrano 9:27, ang tanan kinanglan mamatay sa makausa o hukman sa Dios. Sa Juan 3:13, wa may nakasakas langit Bradsok, kasi wa pa abay na hukman nga tao ani Bradsok, paliw ko og patinaw. Salamat kayo, Brad Rudy, nga kung tagdon katong primerong teksto nga imong naluwatan nga adunay kalinaw ang mga dautan o makasasala o makapahulay sila sa tuman nga kalinaw sila kahimtang nga makasasala. Nalitok, ibasa na nimo? Oo, 21:13. Oo. Ako gipaminaw na Brad Rudy kay masukway mo sana sa gisulti ni Propeta Isaias. Nga ang makasasala way kalinaw sama sa nagubot nga dagat. Way kalinaw ang makasasala sama sa mga lapok nga isabyag sa bawod sa dagat. Mausad ang mga makasasala magkabulingit sa tuman nga kahugaw. So, ang sabot na Brad Rudy nga kanang ingon nga makasasala makabaton og kalinaw nga bisan sa ilang kamatayon milinawon gyapon ilan ang una-una dili na mong tinuod nga mahitabo kanila. Kay ang makahatag nato og bugtong kalinaw gikan magyud sa prinsipis kalinaw nga mong Dios mo si Kristo ug kita maka baton sa tinuod nga kalinaw niya gitimplahan sa langit nung kalipay ikamatay nato purong-purungan ta matud pa sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 6 ug 7, nga kadtong mga mananaog. Sa English, overcomer, akong gantihan. Katagan akong tubig sa kinabuhi, tubig sa kalipay nga walay katapusan, kadtong mga mananaog. Ug ako mahimong ilang Diyos, ug sila mahimong akong anak. Matud pa sa Alpha ug Omega, nga mao si Kristo. Mo na tinuod pero kadtong ingon nga malinawon kani makasasala aw dito sa cemetery malinawon kay kung ano may mutugaw nila. Mo na atong tubag sa pangutana ni Brad Rudy Rocasa sa unang bahin
Niya ang ikaduha, mao na tong Hebreano 9:27. Ang hukman ng tao, human sa kamatayon. Ya, pruiba kay doon na langit. Na sa pinadayag 9, size nga to sa 10, naabli ang langit matud pa ni San Juan. Paghubad si kalimang patik, naabli ang langit. Ug nakita ko ang daghang kalag sa mga santos dito sa langit. Nga dinhi sa yuta, gimartir o gipatay sila. O kini sila walay hunong nga naghimaya, nagdaig sa Dios. O kining maong kalag sa mga martyrs, nagampo sa Dios alang kanatong mga buhi. O sa klaro nga, doon agad ay hukom mo man sa kamatayon. Pero nga naman lagi nga ingon man ha, walay nakasaka sa langit. Gawas ka nako, gagika sa langit. Matod pa ni Jesus. Kanang gisulti ni Jesus, kondisyonal man na. Nga niyadtong panahon nga pagkasaan niya danog niba, sirado ang langit. Muna kadtong makalag sa mga balaan, adto sa limbus patrum, mga himaya o kalipay, nga dapit, apan dili sila makakita sa Dios. Apan dihang nabanhaw na si Kristo og nikayab, simala sa Efeso 4:8, dala niya ang mga bihag, kay abli naman ang langit, nakasud na sila. Dili lang diadtong nganlan na to limbus patrum, kung dili mao ang dapit nga makakita na sa Dios sa naong ug naong. Bosa, abirto naman ang langit. Mananingaw si Jesus, wow pa'y nakasakas langit, gawas ka na ko nga gikan sa langit. Pero nablihan naman niya. Muna nga nanay na langit mo ito nakita ni San Juan. Nga dito sa langit, nagdaig sa Diyos ang daghang kalag sa mga santos. Muna ito ipambit sa may pagkutana ni Brother de la Casa, balik na ni Mado Aquino. Salamat Badsok sa ikaduhang higayon Badsok o katapusan Badsok. Ang kong pangutana Badsok. Ang akong pangutana Badsok may tungod sa katubang mga Kristiyanos Badsok ba sa panahon gani dito sa Roma gani Badsok nga gipangluto sila sa kuan katong uban grabe kitog kuan Badsok kay kanang kuan kamatayon kay ang Roma sa una Badsok mo to'y kuan mao kuno to'y kuan kanang gamanan nga kuan ba kanang empire ba ang akong pangutana Badsok kanang mga katong mga Kristiyanos Badsok ba nga gipanglutos atong mga kuana Badsok ba katong mga Romano ba uban Badsok gidauban gikuan sa leon gilawg sa leon pangutana nako Badsok dito sa kuan Badsok na dito'y kuan Badsok sa Roma Badsok na din ay leon Badsok sa kuan Roma Badsok kay ang kanang leon Badsok naaro man na sa Afrika. So nga itong tubag niya na nga, yes, Roma. Unang bahin nga, ang Roma na bahin sa duha. Katong Roma nga pagano, kagipangaluhan ni Emperador Nero, nga hilabihan kabangis, tungod kay nagtubo ang ginaghanon sa mga Kristiyanos, nandog siya, nga magrevolusyon, niya panguluhan sa mga Kristiyanos, mahugno gyud yan trono o dili na siya mahimong hari. Busa nangandam siya, dili ka mo makaalsa, bato ka nako, ako mo'y muhurot pagpahanaw kaninyo di siya yuta. Muna ni mandar siya nga patyunta ng mga Kristiyanos. Pero kining Roma layo man sa Afrika, pero doon na sila'y koneksyon dito nga doon ay mga hunters nga dakop nga mga leon isod na og mga kalwa nga dagko kayo, so gipalit na sa imperyo sa Roma nga ang nangumo si Emperador Nero. So mo ito gipanigom tong daghan kay mga leon o lawgi aron gutom gyud kayo mo na nga gapuasa ang leon itambog dito mga tao. Ang uban dili gustong itambog, magdagan sila padung sa mananap nga mapintas aron kunis-kunisyon dahil kamatayon, kalipay nila.
Kay bispira sila kamatayon, magpakita si Jesus, ayaw kahadlok sa nagapatay sa lawas. Pero dili makapatay sa inyong kalag. Kung patyon mo pinagi si espada, o sunugon mo, ipakaon mo sa leon, diha dadayon ang inyong kalag, akong dadon, sa akong giharian. Aron dito magpuyo ka sa kalipay ng walay katapusan sa langit. Muna nga, ang pinakadaghan nga mga martyrs, ang pinakamakalilisang sa pagpahamtang sa bangis nga kamatayon, mao kadtong mga Kristohanon nga Katoliko yadtong anyo 64-68 upat man to katuig. Mao na nga nakita ni San Pablo pagadto niya sa Roma kaysa buhat 23:11 ningo San Pablo, nakita ko si Jesus, siya na panahon na, nakita ko. Og mingon siya kanako, Pablo, maingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, muadto ka sa Roma, aron pagpamatuod kanako. Mao nang pagkakita ni San Pablo sa mga bayani nga mga Katoliko, Kristohanong Katoliko. Nakaingon siya, kamong taga Roma, pinili sa Diyos, hinigugma sa Diyos, o gihimaya sa Diyos, o ang inyong pagtuo nga mga taga-Roma, itong na Kristiyanos, imantala sa tibuok kalibutan. Mabasa na sa suat San Pablo sa taga-Roma, Kapitulo 1, versikulo 6, 7 ug 8. Ang inyong pagtuong taga-Roma, ipakailap sa tibuok kalibutan. Busan pagkutana may tungo na itong leon, ang imperyo dako kay nang gingarian ngan the emperor is king of kings and he is the greatest among all kings of nations. Kanang imperyo kaniadto mo nang ang umando ng emperador, hari is mga hari na way makalabaw tanang mga nasod ug gingarian sa kalibutan, ubos emperador sa Roma. Muna makamando to siya sa taga-Roma, panakop mo diyag mga leon. Sudog halwa, kay bayra na nako, kay doon ako ituyo na. Hundreds of lions, kamoy laugi, o dito itambog ang mga Kristiyanon, mga Katoliko, gi kunis-kunis. Pero maulagi, nga ang ilang kalag, nahimaya sa langit, ug malipayon uban sa Diyos. Mao na atong tubag sa pangutana, diksyon mao nga magpabilin tang buutan, magpabilin tas pag-alagad sa Ginoo. Wish ni nato pangandoy pa. Kay guban pa sig wala mga dahon na nga maninguha pag bag-o silang kinabuhi. Kaya atong paminawon si Brad John Pulka. Kaya salamat Brad Chok, kung balik na sa Mabulo, mayong gabi taga Mabulo, nga naminaw karon o sa tanan diya nga naminaw. Pangutana Brad Chok nga, kinsa man ito'y ngalan sa obispo nga dito sa Philadelphia nga muamin ta siyang lapalapa o sa tiil. Unsa man na Brad Chok? Labaw pa ba din na sa hari? Unsa may naitabuan ng obispo sa Philadelphia? Palihog kong pati na aning pangutana. O, sa di patapadayo John Pulka, kita na nako ang akong ipangita, ang Archdiocese Book Center. Address Archdiocesan Museum Building, Kilidge Cathedral, at bang sa St. Peter's. Tanaw ka sa Cathedral, dapit to na diya ang Archdiocesan Book Center. O na diya nga itong libro katinawan sa pagtuong Katoliko, Kaagis mga Santos, Armadura Divina, Argumento Biblico, niya mo na nga gipangita ni sa mga katawhan daghan kayo hay naman to katinaawan sa pagtuo giribahis magada ko hapit kada kausabas panahon na nasa idugang niya na i-kurehel nato. So mo na nga nana ang katinaawan sa pagtuong Katoliko libro na ya lagi Archdiocesan Book Center kilid sa Katedral Gatubang ka dapit to na diya ang Archdiocesan Book Center. Ya, ningon din mga pinilan ng tinugyanan din sa obispo nga si Brad
Juanelio Bernaldo. Bradshaw, i-announce taon ng imong libro. Ipakapin lasad mi. O mo ni Juanelio Bernaldo, Lorina Gabini, Annalyn Helbolingo. So, parinti ni Monsignor Helbolingo, Gaetano Helbolingo. So, mao ni mga igsoon nga itong paibaw. Nyalay na itong paibaw nga itong yan lang o mga concern, public concern. Ang Talisay City Sibugi dumala ni Mayor Samsam Gulyas. Matanon nga Mayor, makugihon yun kay siya kay kining 22 ka barangay sa City of Talisay. Natuyok na niya, pero gischedule niya kada Huwebes na doon nag-doaw niya nga barangay usas mga 22. Basta liyok kini all around the year. Ngano kay matod pa niya ato gyud gihatod ngadtong serbisyo nato ngadto sa makabus. Dala niya mga doctors, mga nurses, pagtabang sa mga masikiton na sa ito medical clinic. O niya kato mga problema sa mga dapit, tubig ba, uban nga pagkinahanglan, labi na sa mga masikiton. Ang doon dito may bawaan gano'n ay masikiton na kinahanglan o tambal nga girsita sa doktor. Aksyon agad ni Mayor Samsam, dunay salapi giandam, ipalit sa tambal nga girisita o mga laboratory test ang maong mga pasyente nga aninaw no sa ilang sakit sa sud sa ilang ginawaan muagig laboratory test doon na bayad pero gibayra na ni Mayor Samsam. Yang atong ospital liha sa Talisay libre, way bayad ang doktor, way bayad ang tambal. Yang ang eskwelahan Talisay City College, way tuition fee. Wa kay bayranan. O ganina sa alas 10 ang takna, pwerte naghanang mga magtutudlo kay hatagan man dahil sila o mga mensahe sa mayor o niya doon ay oath-taking pagpanumpa, daghan kayo mga magtutudlo nga na-promoted. Yan mga bakante na sa mga magtutudlo nga bag-o. Yan, lipay kayo mga Talisay nun nga maginikanan kay di naging makuwangan pagtudlo sa Talisay City College. Igtanaw ni mo dito sa poblasyon, ang karaang munisipyo, gihimo ng eskwelahan, pero di mo ginamausap kay heritage man na. Luyo niya na ilabihan nagkuha mga buildings. Daghang rooms mo na eskwelahan sa mga bata nga daghan kayo sila. Kay kada ganituig mo graduar kapin sa kalibo. Kada tuig na. Mo sa dako kayo ang serbisyo. Yan ingon ng mayor nga kining akong serbisyo di mini mahimo, di ni matao, di ni motubo kung wa akong mga kauban. Wasa siyang gisgot ng kauban mo ang iyang asawa kamo si Ria Gulyas, Congresswoman sa 1st District. Nalangkob ubos niya ang Talisay, Miglalilia, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga. Niya magdagan na siya og mga proyekto nga maapod sa 1st District o mga kabulahanan nga para sa mga matanon o sa mga itigulang, lipay kayo ang 1st District sa gihimo sa atong Congresswoman Ria Gulyas sa 1st District. O diya na, gibuligan sa Vice Mayor. Ang Vice Mayor mo si Honorable Richard Fernandez Asnar. Puhutan, pabsanon o daghan sa kayo yung i-apod sa 22 ka barangay. Kaya mga tulda, kanang puti nga tulda, mga lingkuranan, mga motor nga dunay sidecar, mga fire extinguishers, simbakog dunay primero nga sunog, madali dayon. O uban pa. Labis COVID, nahuman ang COVID,
kining sakit nga mananakon nga ang iyang personnel makasusi dayon aron makapadag tambal kadag doktor matambalan dayon. Mao ni ang gimo sa Vice Mayor Joey Asnar, Richard Asnar. Oya ang mga konsyales nga bulig kanila sa mayor ug sa vice mayor, mauning musunod mga honorables, Digol Golias, si Maning Cabriana, Rudy Cabigas kung pagumangkon, si Dexter Daan, kanya si Caballero, Danny Caballero, si natong igalasan nga kusog sa kayong mo tabang sa mga kabos labi na sa Kalinaw, mo si Gail Restauro, Terdi Rabaya, si Atty. Rocky Bass, kamoy dangpanan sa mga kabos pagpangutana sa mga ayuda bahin sa balaod nga di sila maasaag, o niya si Fee Ilanan o ang EBC President Inday Kunsyal, automatically member man sa council, o si John Restauro. Maning hugpong sa mga kunsyal nga bulig kanunay si Mayor. Muna nga ang mga taga-Talisay nun nagpasalamat sa Ginoo ng ilan taong pagkinahanglan, madali kayong mabut kanila. O niya, balik tas ng mga kauban niya si Brad Roder Casa. Daghang salamat pa ko sa Bradsok ug manggabi sa tanan natong mga listeners labi na gyud sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayox Limbaga, Iloy Ansaning Laraga ug ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ano tas kasulatan Bradsok ni sa Jeremias 8:14. God condemned us to die. He has given us poison to drink because we sinned against Him. Ang Ginoo nga atong Diyos nagsilot ka nato, pinaagi sa kamatuoran. Giatagan ta sa Ginoo og tubig nga makahilo tungod sa atong pagpakasala bato kaniya. Jeremias 8:14. Sa Leviticus 19:28, do not tattoo yourself or cut gases in your body to mourn for the dead. I am the Lord. Ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay, ug ayaw ninyo kinigpatiki, kay ako mao ang Ginoo. Sa Ezekiel 9:4, mingon ang Ginoo, libuta ang siyudad sa Jerusalem, ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naguol, ug nag-agulo, tungod sa hilabayang kangilad nga mga buhat ngaghimo sa mga lumulupyo niini. Ezekiel 9:4 kinahanglan butang agpatik ang agtang. Kung pangutana ani Bradsok, wa ka ni makasumpake Bradsok ang Leviticus 19:28 ug Ezekiel 9:4, pareho ko nagpatinaw Bradsok. Salamat kay Brad Roder Casa sa matulunan nun kayo nimong pangutana kay daghan kay mga batanon nga wa makaibaw. Labi na diya sa bilangguan. Wa binilanggo, tingali tagsara nga dili magpapatik kay ilan ng mark or identification that they are brave nga maisog kuno sila. Pero dili ni maayo kay sa balaga sulatan sa Leviticus 19:28, ningon ang Diyos, ayaw patiki ang inyong lawas. Ayaw samari kay ngayon ang Ginoo sa 1 Corinto 3:16. Balaan kayo ang inyong lawas. Kay templo na sa Espiritu Santo, busa ayaw gawi pagpatik o pagmarka niya na. Kaya may mong takay, sugo mo sa Ginoo sa Ezekiel 9:4. Nga nagsugo mas mga anghel lakaw kamo sa siyudad, o niya kantong mga tao, babae, lalaki, batag, tiguang, patikig krus sa ilang agtang, o patik masad, sa may kalainan ining patika, o sa patik nga gidilis Ginoo. Kanang patik nga gihisgutan nga, mark a cross on the forehead, dili na patik nga sama na ng makita nato sa mga bukton, mga baga, mga tiil, nga gipalita, gipatika na
kadto usa ka mark of reminder of salvation. Kaya ka na magong krus, kuha na siya international sign of the service to God and service to people. Kaya ka nang pinabuhos, vertical, mao na nga itong relasyon nga to sa Diyos sa mas tong pagtuon siya mga pulong, pagampo, pagsimba kaniya, pagalagad kaniya, mao nang vertical. Niya ka nang horizontal pinababag, mao na nga itong pagalagad sa itong isikataw, mulagad sa kanato. Mao nang the international sign of salvation. Pero kanang patika, pag ingon sa Ginoo, pagbalik ninyo nga to sa siyudad, kung dunay way patik, mamatay. Ang dunay patik, magpabilin nga buhi. So, kanto usa ka temporary marker. But the message is, live up the doctrine of salvation. Serving God above all, and serving people as you have also been enjoying the service of other people. So, dili to patik nga ipatik sa lawas nga gilad kayong tanawon. Kung dili usa lang kamarka niya, mahilis sa santo siya. Kaya yung message, do the will of God, love your neighbor. Mao na atong tubag sa pangutana ni Brad Rudy Recasa, ngarita ni Brad John Purka. Kaya salamat Brad Chok, o mayong gabi sa tanan nagsunod, labi na diya sa Kaningag, Matalom Lite, o sa akong nanay diya sa Malapok Norte, Maasin City, Nanay Pining, o si Tatay Crisin, sinyas naman si engineer na to, usan na lang kapangutanan, batod niya. Ang akong pangutanan, Brad Chok, nga gaingon nga, kining kubisal sa mga Katoliko, dako ni kasaypanan, kaya ito isugid sa Diyos sa Marcos 1:6. Kunya, ang Diyos mauray mapasaylog sa Marcos 2:7. Unsa man kini katinuran, Brad Chok? Ang katinuran niya na ibasa nila sa teksto sa 1 Juan 1:8 nga to sa 9 nga isugid ninyo ang inyong mga salangan tukang Kristo nga mo'y makapasaylo sa tungsa. So with that basis, mingon sila nga, di tapo kupisal pare, kay tao mo sa ng pare. Pero ang atong Ginoong Kristo sabot, nga samtang din siya siyang tawhanon nga kinabuhi, pag-idyan niya 33, nabanhaw siya sa kamatayon, bisa ka masyag balik sa langit. Pero ang puli ni Kristo, ilis sa Diyos din mao mga pare. Mao na nga sa Balagasulatan, sa 1 Pedro 5:2 o 1 Pedro 2:9, ang mga apostoles mga pare. O mihuyop si Jesus kanila, dawata ang Espiritu Santo, dawata ang gahom, o bisag kinsang sala ang inyong pasiloon, gipasaylo na. Ang wa niyo pasilo wa sa mapasaylo. Kunya sa buhat 19:18, gitudlo, gipaybawasan, nga human makadungog ang mga tao sa wali sa mga apostoles, gikas na lang dapit, nangadto sila og nanugid sa ilang mga buhat. Nangumpisal sila. So, naay pagkumpisal gud sa pare, kay ang pare, di lang maghatag absolution sa ilang sala, makahatag sila og divine admonition, ang balaanong lamdag nga makaiwag sa makasasala ug malig-on pagbalik sa kinabuhi niya uban siyang pamilya o siyang katilingban aron siya maluwas. So muna itong tubag sa pangutana ni Brad John Purkanya, yabda naman tas panahon, katapusan na itong paibaw, aso sa greeting ni Brad Cesar Lindo. Ligdong buutan kayong amigo na to. Niya, apil siya sa atong crusade, sa atong evangelization. Niya, baliko na to ang atong libro, ang Katinawan sa Pagtuong Katoliko, Kaagis mga Santos, Armadura Divina, Argumento Bibliko, naani sa Archdiocesan Book Center. Hay man matubang ka sa Cathedral Cebu, katubang ka, dapit ito na ng building, Archdiocesan Museum Building. Na diya i-display ang atong libro, Katinawa sa Pagtuo, Kaagis mga Santos, Armadura Divina, o ng atong Argumento Bibliko. Nga ako sa nga appeal pag-greeting, kaya ningon ma si
i-appeal sa may Brad Bernaldo. O atong i-appeal mga staffer diya sa Archdiocesan Book Center, si Brad Juanelio Bernaldo, si Sister Lorena Gabine, Sister Annalyn Helbolingo. Ang Diyos magapanalangin na to, o baliko na to akong mga pasalamat sa atong mga kaigsunan. Sama ni Brad Sulping Algere, giyang kapikas. O uban pa nga mga, by the way, John, imong giisgutan itong mga pare na to sa kinihilungos nga, yabi-abi kita. Si Reverendo Padre Eric Lintuna. Kanya si Father Demetrio Higaya. O gadayon si Father John Lood. Mga ligdong buutan, malagaron kayo. Pinagay sila sa katawhan, kay sila malagaron nga pare, mapabsanon nga mga pare. Salamat ta kay may kayong ilang pag-welcome nato o sa paghatudlo sa asa ta dapit mag-rally o gupinpurong asa ta mag-held sa Bible study. So salamat kayo, Reverend Fathers. Kami sad, yampo, kami magampo sa dalang kaninyo sa may pag-alagad sa katawan diya sa Hilongos, Leyte. Thank you. God bless us. Balik ta sa studio. Uguban na to si Julius Kaputulan, engineer nga hilabyan ka kugihan, digdong, buutan, o sa atong manager si Reverend Father Phil Castrodes Filmar nga dunay manindot kayong pagtulunan sa DYRF. Ang tipik sa mayang balita, ipaminaw ni mo nini pagkanindot paminawon. Kaya ginang gi-research, gipamalandong, o gipaambit niya kanato. Niya na tumalimtan ang aninaw sa kahitasan. Ang magmuganoy ta uban kaniya sa pagtuon o pagkinabuhi sa mayang balita. Salamat, ang Diyos magapanalangin kanato.